ayaw na ipagsiksikan ang imong kaugalingon sa iya or sa usa ka grupo or sa usa ka organization. Kung ma-feel nimo nga you are not accepted and you are not loved, then leave. They don't deserve you. Ayaw ipagsiksikan because dili lang siya ang tao sa kalibutan. Dili lang sila ang mga tao sa kalibutan. Mas patsyada mabuhi kung nabilong ka sa usa ka tao na love ka, accepted ka, appreciated ka. Nabilong ka sa usa ka team or sa usa ka organization nga love ka, accepted ka, appreciated ka. It will not drain you, but it will make you grow. Kanang mga tao na ma-feel nimo nga dili ka accepted, maramdaman man na nimo, mabibes man na nimo nga dili sila ganahan sa imuha, as long as wala kay gihimo nga dautan sa ila, deadma lang, deadma. And ayun na ipagsiksikan imong kaugalingon nga musabay pagyud ka sa ila, muuban pagyud ka, or labi na sa kanang imong partner nga di ganahan sa imo, ipamugos nimo imong kaugalingon. Ayaw. You deserve yourself. I-preserve mo na imong self para sa tinuod nga tao or deserving nga tao or deserving organization or team para sa imuha. Stop seeking validation.